Han, unsaan man ako ni paglabaw? Wala na payagas ng tubig ba? Dili ko kauman sa kong trabaho ani. Unsaan man ako ni pila nakadlaw ning tubig o walay mga pundo. Dagan na kay ko kugason. Dagan na kay ko labunon. Dagan na kay ko trabaho. Nang problema na ko walay tubig ba? Ay, mubalik ra ng agas unyahan. Paabuta lang gud ang tubig mo. Mubalik ra gyud unya kay kuan ba magtrabaho sa ko. Maghagbas ako sa gumahan nato kay basta nang bagnuta. Yun na pa. Murag nakoy nabantayan sa imong suot ba. Manglaba ka mo adto kag simbahan. Unsa man gyud? Sagdi lang gunahan. Gitry ra man gunan ako kay sayang ko kay ba dili na ko mga suot. Mataguan lang nako nya. Sige lang gunahan. Okay lang gud kay ni kay di pa kana kanang kuan ba dili ko kuan tanawon kana tiguang na or unsa ba lusyang di pa kana ganahan kay perminti magtanaw sa kuha di ba? Dili ba? Akong gusto nga. Ug manglaba ka pag ilis og uranay. Ayaw pag suot og profesional. Gitisting ra man gud nako ni ha. Nakita lang nako ba pag pamungkag nako ganyan sa labonon. Sige lang gud ha. Naa naman kaslabhanan nganong Sige lang gud, manglaba ha? man ka di man ka muadto og opisina nganong nag-ilis man kag pang Sige lang gud han. Sige na lang gud han. Okay na gud ni han. Sige na nga ba? manglaba ka walay tubig. Unya ang imong suot dapat Ako ganing gihulat no, muagas ang tubig Ugani, no, kay manglaba ko no nya. instead nga makabawas ka sa labhonon, magsuot-suot pa gyud ka para mudagan ang labhonon. Ako ra mo nang gitistinghan kay sayang Ano kayo gisuot? ba. Sayang kayo na og mangugaw na. Dapat pag ilis dito. Ayun lang gud han kanina lang tama na gud ni han. Sige na gud Pag han. ilis na dito ba kay maghagbas ko diha sa gumahan na to para na Dili kay na lagi. pambayad. Kanina lang gud han. Sige na Ako han. sa iba. Ay. Pag ilis dito kay maghagbas ako. Ay, tama. Ay, kuan. Unsa man han? Ay, kuan. Kanang hatli unya alas 11 hatli kong painit dito sa kuan. Ubos kay manghagbas ko. Ah, sige han. Ante kong painit ha paniod to og kuan. Ayo kalimti ang kape, tubig. Importante gyud ang Lagi, tubig. kabalo lagi kuan. Sige. Sige han. Hatli ko nya dito ha. Lagi. Sabi niya kung bana oy. Masuko man ni Nono. Magpagwapa ko, magpahumot ko, magpaseksi ko, di pa siya na. Dili siya kuan sa kuha mo tanaw. Tanaw siya sa ko, kani may asawa. Gwapa. Hinlo nya. Humot mo na ganahan ako inanang bana ba mingon niya. Mo ni ganahan ako nga asawa kay humot kayo. Gwapa mo na kuan ako nga asawa. Suko mo magpakuan ta eh. Wa pa man akong asawa alas 11 naman lang. Kadalag relo da. Say oras ron. Mga launa na ron ba na ng adlaw dito. Kapoy biya kayo. Paaboto na ako to taon-taon, basig na ana to. Yeah, ambas. Bakang bana ni Maring Asli dia no. Ay tagwa yung bana dia para maka-explicar kung tarong ba. Pero na ko gusto yung ko ano yung asawa kay magsige magkuan sa ko ah. Paingon tayo i-delete kun bo kay mapasahan sa kong asawa. Pero na ko gusto yung ko ani. Murag nangita ra pud ni siya benta ba nga makalugar siya kanang wa yung bana may kagwa yung bana diri. Murag siya man yun nang naasa gripo ba nang lapa manguron to Mga labunon no nya. Kulang ganing tubig ani ba unsa ano kung pagkahuman ani napa diri ah. Napa ni oh. Sa man ni buo na ako eh. Igang man kayo eh. Okay. Kahuman ani. Walay tubig, walay agas. Mare may buntag diha. Oy, pre, nare ka dira may buntag pod. Unsay ato? Ah. Asa si pare? Pare nimo pre. Busy na kayo siya oy.
pa sa gumahan ng hagbas. Wala na kanya siya time sa kuha, pre. Mao ba, Mari? Uy, murag basic man ka, Mari. Nang labad eh ka? Ah, okay ra kay ni pre. Pwede ra ni ugma kayo. Ali pre dayon. Pre, ali pre. Nang labad man ka. O dili, okay ra kay na pwede na ugma dali pre. Nang labad pa baya ka? Sige ra pwede na ugma pre, gamay ra magpugay to. Asa man ta? Ay kana, dili ka sunod pre kay. Lain pugay diri sige ra tag tindog nun. Sunod ta pre. Di ta mo sulod diya, Mari. Uy, Lain pugay diri ra ta magtindog ta dira mo ta sunod pre. di ba? Moabot imong ba na unsa pa yung una dili lang tas gawas kay para Di lagi sunod na lagi ta kay mag painit ta dira ba? sa tao. Wala ka ni tao no kay to masad to nga basta gumahan. Adi ko mosulod, Mari. Uy, wa man day tao diha. Sige, pre, ali na gud pre sa mina na pre. Sige na ba? Ang unsa man ta diha sulod po? Mainit gani no. Magpainit ta ba ang kape? Sige na pre, ali na pre. Sige na Painit. pre. Dili ko nagakapi, Mari. Unsa na mo ang gusto di ay? Dili lang ta. Hindi halata kayo. Moabot imong Unsa ba? mina na yan? Sige na gud pre, dito na gud ta sunod pre. Bagay kuan no. Mahala, sige na gud pre. Ah! Kuya na eh. Kuya ay. Tayo ning trabaho wa pa man akong asawa nakatod og painit sa kuha alas 4 na lang. Isa ba ni tao des balay di ay nganong di man niya mabiyaan ang balay. Giingnan ako to daan ba nga. Kita nas tiyan ako eh. Unsa man katong bayhana to ha? Bidaw be? Tanaw na to unsay gibuhat aning bayhanan. Ito, parang waka, haton, painit. Ingat papaton, painit. Murag mali yun ako nakita ba? Murag mali yun ako nakita. Mali yun ako nakita, be. Daw. Okay, murag, di ko kaigo dire. Dire ko pikas abi. Balsa ka na sunod ba? Ba maapsan lagi ta Sige siya. na ginana ng hagbas. Mato sige na pre. Ali. Hagbas hapon nating Sige na ba? ting uli na baya no. Ali na ba? Sige hikap-hikap tari. Sige na gud. Ano O say sige na pre. Unsa man na? Unsa na? Di, ay pre Ha? Unsa nangita. na? Nangita ko nimo pre ba? Han, ayaw gud pasagad ra nga. Han, dili mo na mao yan mong gihuna-una. Hugaw yung kay kaguna-una ba? Unsay hugaw nga una ha? Nganong sige na pre, ha? Unsay buhaton ninyo? Namoy buhaton? Pre, gana ko ikaw magita akong tuyo dire. Kanong nagunita naman mo kamo tong ako imong tuyo? Wala mong gud han, dili mong gud. Wala mong gud. Ako ra tong Namoy gikunit ba? gihimo nga lahi no. Wala Ha? pre, Wala wala. mo ba? Wala man. Ihara ka ba? Wala ni. Ha? Balik pa ka dire dili na. Balik pa ka dire dili na. Ha?